buntag ka natong tanan. Amen. Ato ta sa atong pagsugod sa panimbahon nya atong ibutang ang atong kasing-kasing hunahuna ngadto sa atong buhi nga Dios. Nya akong gihangyo si Pastor Gideon sa opening prayer. Ato ta sa pagsugod, ato ang ihalad ang ato ang tibuok pagkatao, ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang gisugilon sa Dios nga iyang gibilin nga mga mensahe diha sa Biblia nagingon nga ikaw ako ginaumol o gibuhat na imong tapat gibuhat ka sa Dios. Ang rason nga nung gibuhat ta sa Dios aron ato siyang daygon. Amen. Aron ato siyang pasalamatan, aron ato siyang maalagaran diha sa atong pag-alagad na kanunay ang pagkat-on kay dili man gyud ta makaalagad kaniya kung dili ta magkat-on. Ug diha sa pagkat-on siguruhon nato nga atong nakat-unan gikan gyud sa balaang kasulatan, gikan sa Biblia kay mao man ay pulong sa Dios. Ug atong nakat-unan gyud ang paghalad, ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasinungog, labaw sa tanan ang pagkinabuhi sumala sa kabuton sa Dios. Usa sa mga ikalipay sa Dios sa atong kinabuhi diin maghalad ta sa ato ang Dios, magdaig, magpasalamat. O mao gyud nay gisugilon sa Dios diha sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios. So magahalad ta, mga pagdaig, pagpasalamat, ato siyang daygon, ato siyang awitan, ato siyang simbahon sa matag usa nato ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga magagahong Dios nga mo'y naghigugma sa tanang mga tao tungod sa imong gugma, amahan. Imong gipadala si Ginoong Hesus aron kami makaalagad kanimo, aron kami maluwas gikan sa sala, aron kami mabag-o ug makalingkawas sa bisan unsang klase nga dautan buhat, mga dautan nga kinaiya imo kaming gipalingkawas, imo kaming gihawas Ginoo gikan sa kasalanan, aron kami makahalad sa mong kinabuhi, aron kami makadahig kanimo, aron kami pasalamat kanimo. Amo kang daygon, amo kang awitan sa mong kinabuhi. Bisan pa o Dios niining taknaa, niining adlaw o God, ikaw ang Dios among halaran pasidunggan nga magpanalangin na usab ka sa among kinabuhi. Imo na usab kaming panalanginan sa imo mga pulong. Imo na usab kaming panalanginan sa mga pamaaging mga mensahe nga gikan kanimo, amahan. Ang imong mga pulong among gikinahanglan, ang imong mga mensahe mao'y among gikinahanglan sa among pagpuyo sa kalibutan. Kay dili kami mahimong angayan takos sa pag-alagad kanimo kung wala pa mi makadumog nimo dawat sa imong mga pulong. And thank you so much, Lord. Himo ang andam o Dios ang among kasing-kasing unahona sa makausaling pihoy kini o gugasi Ginoo sa imong mga pulong. Andam ang among kasing-kasing unahona nga mahimong takos sa paghalad mga pagdaig diha kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran. Dungog mga pagdaig among gihalad diha kanimo. Mga pagpasalamat, kadungganan kay kining tanan alang lamang kanimo. Dios ka sa tanang Dios. Dios ka nga milagroso. Dios ka Ginoo nga nagbag-o, nag-ayos sa among kinabuhi. Dios ka nga nagluwas ug nagpanalangin ug nagatiman kanamo. Ikaw ang Dios mao'y nagbisti, nagpakaon, nagpainom kanamo. Tungod niini angayan ka o Dios namong daygon pasalamatan. Amo kang awitan o Dios, amo kang pasidunggan. Amo kang gi-welcome o Dios sa matagusan namo kakasing-kasing. Amo kang gi-welcome sa mong panag-uban o panaghiusan nining taknaa sa pag-awit o pagdahig kanimo lamang. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. So may buntag ato sa pagdaig mga kaigsonan o ato ang himamaton ang matagusa, ato ang pasalamatan ng Dios uban sa paghimamatay, ato ang halaran, awitan daygon ng Dios sa paghimamatay, no? Sa paghimamatay sa matagusa. Kay matud pa sa atong Ginoong Hesus nga kung magdala ta sa atong kinabuhi, ingon nga buhing halad nga to sa atong buhi nga Dios, kinahanglan wala tay gidumtan. Wala ba tay gidumtan? Amen. Amen, no? So naagyod ang panaghigugmaay. So nalipay kog dako nga ikaw ani Nalipay kog dako nga ikaw ani Nalipay kog dako kay kauban na sapa. Nalipay kog dako nga ikaw isimba. Igsuon ko kumusta ka na.
Nalipay kog dako. Nalipay kog dako ka ikaw ania, nalipay kog dako ka ikaw uban na sabta, nalipay kog dako ka ikaw isimba, igsoon ko kung sa kana, Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Dios, Adonai panaghiusa, panagpingkil kalimtanan, pahariun ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsuon ko kumusta ka. Matod pa sa balaang kasulatan nga diha sa panagtigom na agayon ang pagpangumusta. Pangumusta ko ni mo igsuon? Kumusta mo diha si Brad? Gipanalaginan ta sa Dios. Ingna imo tapat gipanalaginan ka sa Ginoo. panalaginan ka sa Diyos. Tungod kay gipanalaginan ta sa Dios mga gigsuonan, moduol ta diha sa kalipay. Amen. Ingon ang balaang kasulatan sa kinabuhi ni David diha sa Salmo 100 nga daygo nato ang Dios uban sa malipayong awit. Amen. Hallelujah. Yes Lord, amo kang daygon uban sa imo mga katawhan nga naa o Dios sa nagkalaing mga lugar, pinaagi o Dios sa 101.3 FM station nga imo gihatag sa imo mga katawhan aron maka-alagad kanimo. Maingon man sa amo makaigsuonan nga nakigduyog, nakikiusa diha sa mga pagdahig kanimo pinaagi sa live Facebook sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan, amo kang gipasalamatan nga imo kaming dawaton sa amo ang pagduol kanimo. Imong dawaton o Dios ang among mga halad. Imong dawaton o Dios ang among mga pagdahay. Imong dawaton o Dios ang among mga pagpasidungo, ang mga awit nga among ihala diha kanimo. Salamat o Dios. Hallelujah. Oh, hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, God. We worship you, Holy Spirit. We worship you, Jesus. Ni ako magahala, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadunggan nagpagdahi ni kami Lord, ni ako, yes Lord, magahala, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadunggan at pagdahi. Yes Lord, Dios Espiritu, thank you Jesus, konsekan ako. Dios Espiritu, pon ako santang makahalatan nimo. Niya kami Lord sa pagtuol kanimo mahal. Oh, thank you Jesus. Niya ako magahala, among hala among kinabuhi nimo God. Niya ako sa pag-awit kanimo, ni ako nagapaubos
pagakos yasag ko dad ako sa bakit pinuha kay pagkaanin mo't Ginoo kung tauban ka may katagawan labaw sa tanan higpit nga alipay matagal naman higpit nga alipay matagal naman higpit nga kalinaw higpit nga kalipagan may mong ipabati sa matagusan. Salamat Lord sa kalipay at kalinaw may mong ipabati ihatag sa mga kinabuhi. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Tungkol sa pagkamayo sa atong buhay nga Diyos, ato siyang daigon, ato siyang awitan, ato siyang pasalamatan, matod pa sa balaang kasulatan, daiga ang Diyos uban sa mga pagdaing. Amen ba? O niya, ingon diha sa Salmo 149 man siguro na 4 ako siya nga basahon ha kung naaba din sa 100 pero naagya po na sa 150 pero arita mo basa sa 149 naman tayo Biblia pwede ragyon na itong basahon 149 man siguro ni 48 kung wala sa 48 wala dito ni sa 150 pero naana sa uban pon nga mga kapitulo arita 150 diha sa 5 ingon din 4 dayga siya uban sa mga tambor o panagsayaw o niya diha sa 47 o 1 dayga ang Dios uban sa makusog o pagpakpak. Amen. Ipakpak ko na ato makamot be. So salamat sa Ginoo. So ato siyang daigon kung wala ko masayop wa gid ngali ko masayop morong mauroy katapusang Domingo sa tuig 2024. Mubiya na gyud ta sa tuig 2024 gikan sa pitsa unang adlaw sa January hangtod karon ang tanan natong binuhatan ang tanan natong nahimo nakatali na sa Dios ginatali na sa Dios. Amen. So salamat sa ato buhi nga Dios nga nagmalampuson ta nga nagaalagad ta niya nakadaig ta niya nakapasidungog ta sa Dios sa tuig 2024 ug nagmalampuson gyud ta ato ang i-congratulation ang ato ang matagusan nato kinabuhi na imong tawag imong tapad nga congratulations tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nakalaho tayo ta o karon ang katapusan nga adlaw Domingo at katapusang Domingo sa bulan sa Disyembre tuig 2024 musulod na ta sa tuig 2025. Salamat sa Ginoo. Ato sang daigon ang kasang pasalamatan. Ready na ba atong kamot sa pagdaig? Ready na ba atong kamot mga kisum sa pagpakpak? Atong mga tiil sa paglukso? Ang atong lawa sa pagdaig, pagpasalamat, pagsayaw sa pagkamayo sa atong buhay nga Dios. Amen. Magpasalamat kami kanimo. Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Ni anhi ka ni kalibutan, aron may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Diligid ka bayran. Diligid ka bayran, ang kaayo mo. Dili mahigugay, ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing langana, nabaw ka sa tanan, angayan ka nga pasalamatan. Bata ang among mga pagdaig, yes Lord, ingon sa maong nga
kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Bayaw ka, igisa ka sa among pagkain, kanimo lang bayaw ka, igisa ka sa among pagkain, kanimo lang. Ihalay na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sayaw ko, lukso ko, wadadan ko dool, kanimo Isus. Sayaw ko, lukso ko, wadadan ko dool, kanimo. Yes, Lord. Ihalat na ang tanan, itugyan ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 walay lain nga among nakatunan o Dios ang pagdaig pagpasalamat kanimo, ang paghalad sa mong kinabuhi sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Ang imong pulong nagpahinumdum sa matagusan nga dili kami angay mabalakan, dili kami angay mahadlok. Ang imong mga mensahe inaagi si mo alagad nga si David diha sa malahang kasulatan nagsulti, ikaw nga Dios nga mong gilagaharan andam kanunay sa pagluwas niya atong nahigugma kanimo. Huwag mo kaming gitugluan kuno saon paghigugma kanimo, maong pagtuman ang pagkinabuhi sa imong mga pulong nga imong gisulat diha sa Biblia. Ug salamat o Dios nga imo kaming gidasig gilig-on aron kami o Dios magpabilin nga dunay kalipay nahanaw ang kabalakan kay dunang Dios nga kanunay nga muatiman, kanunay mo tagpo, kanunay mo panalangin sa among gikinahanglan. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Walay kahadlok o kabalakan, kay ang saan mo Ginoo magauban ka, tarunong sa walay katapusan. Walay magulang ka na kung anak ka, sa gangingin man o Diyos kahayata. Ang nagianan ko gibunagan mo, halangdon ka Ginoo. Pasaligan o dili kang mapukaw,
Diyos nga kasaligan kaugahan. Yes, Lord. Dili kami angay maluya kay makabaton kami kanunay bagong kusog sa panahon nga musalig kanino. Amen. Thank you, Lord. Walay kahalukod kabalaka kayang saan mo Ginoo magauban ka karon sa walay kabusan. Walay magulang ka na kung anak ka sa tangingin man o Diyos kahaya ka. Ang agianan ko ginanagan mo halangdong Panginoon. Kasaligan o bilikan ako ka kay Diyos ang agamhanan. Kanunay anak sa bisan asang dapita kay kanako magauban ka. Diyos nga kasaligan, Diyos nga kasaligan ka o ka. Yes, Jesus. Diyos nga nagatiman ka na, Diyos nga nag-amuma sa matagusan sa mong kinabuhi. Yes. Ang tanang miduhol misali ka nimo, padayon imong atimanon sa imong gugma, padayon imong taguon sa unsay kinahanglan. Salamat sa paglaom nga imong ihatag ka na. Salamat Lord sa pagtuo nga imong ihatag ka na. Kung sa imong pagtudlo aron kami mahigugma kanimo. Kanunay mo kami giatiman. Sumala sa imong mga pulong pinaagi ni Pablo nga Roma 8:28 nagsulti ka nga ikaw nga Diyos kanunay naghimog maayong mga butang ngadtos mga tao mahigugma kanimo. Thank you, Jesus. Sukat pa kaniya ito, kiuban na mo ako. Sukat pa kaniya ito, iatiman mo ako. Isan pa sa pagkakalagman, isan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Yes, hallelujah. Ang pagkamaayo mo, Jesus, nagadasi sukat pa kaniyan ko, giubanan mo ako. Sukat pa kaniyan ko, giatiman mo ako. Bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisman, iluwas mo ako. Thank you Lord sa kaluwasan. Thank you Jesus. Ang pagkamaayo mo, sa pagtuko. Sukat pa kaniadto mga igsoon, sukat pa kaniadto gatiman na kita sa Dios. Oh, sukat
makanihan to kiatiman mo na kami, Amahan. Salamat, Ginoo, sa imong pag-atiman ka na. Salamat, Lord, sa imong pagkiha ka na mo, Amahan. Sa imong gugmang maunungon sa mong kinabuhi ka. Sugad pa kami ato, iubanan mo ako. Sugad pa kami ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan, inuwas mo ako. Thank you, Lord. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong nagadasi, nagalibot sa pagtuko. Angay hanggang daigong sa tanang panahon, kayang gumamok kanon ay iyong maunong. Hanggang karon nabuhi ko sa pagkapayo mo, O Jesus, nawata ang mga halad ko. Angay hanggang daigong sa tanang panahon, ikaw lamang ay ang simbahan ka. Kayang gumamok kanon ay iyong maunong. Hanggang karon nabuhi ko sa pagkamayo mo, O Jesus, nawala ang mga halad ko. Kaloy mo'y ay kinutuba, gikoptan mo, tibuok kinabuhi ko. Ikan sa kong pagbangon, hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamayo mo. Gumamo ka, gumamo, o kaloy mo'y wa'y kinutuba, ikoptan mo, tibuok kinabuhi ko. Yes, Lord, hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamayo mo. Kamayo mo, ang tingong mo nagagiya sa pangingin, nagauban masuot kay sa satanan. Ikaw ang amahan, ikaw mong pinanglan na buhay ko sa pagkamayo mo. Hallelujah, tunay kang matinodan,
kamayo sa tibok tuig Ginoo 2024 hangtod nining adlaw ug doon na pa'y adlaw nga imong gibilin nga imong giandam halang kanamon magpabilin kang matinud-anon sa imong mga puno nagpabilin ka kanunay nga matinud-anon ug kasaligan ng imong mga mensahe. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamong pagatiman ug pag-amuma. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Pagpakan ng Dios mga kaigsoon. So mga igsoon ato ta sa pagpanglingkod mga igsoon nya kanang ato ta sa laing bahin nga mao ang kanang paghatag og kanang kadaugan testimony nya first time ni siya nga mahatag og kadaugan nya siya ra gyoy kanang musaysay sa tuwa kung giunsa siya pag-uban sa Ginoo siya dihang nangalagad na siya sa Ginoo giunsa siya pag-atiman ang iyang tibok pamilya nya akong ihatag ang panahon ni Ate Cora og atong palakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. May buntag na tong tanan. Amen. Ako din share ninyo ang akong kadaugan nga nasinati. Katudeng nakuan na sakit ko atong dugay-dugay na to ay. Kuan man to. Nahubag man to akong ba ato di man ko kakaon gani di ko katulog og tarong. Nya. Nihubag ni di man ko kaon ato ang paagi ako pagkaon ato kanang kuan anastra sa kuan ba soft drinks ipaagi. O kay di man ko kuan banganga kay sakit jud kay tanan dako man to. Bughat man kuno to kay ako man tugi kuan kurit. Na anak ganito sila sa kuan kato si LB ba wala man to karon sila dire. Na wala lang ko magpakawala ato paglaom sa Ginoo ba. Excited pag ani misumpay. Salamat sa Ginoo nga kanang katong gitestimony ni Ate Cora nga katong iyahang baba na hubag. Murag dire ba ko ato? Na mi ato dire. Wala pa. Mag-arian mi ato. Ya murag nakadungog mi ato nga kanang nahubag ang baba ni Ate Cora pero wala jud imposible sa Ginoo kung modangop ta sa Ginoo. Amen. Kay ihatag gyud sa Dios ang kumpletong kaayuhan nya kung atong tan-awon dili kakaon kay nahubag baya pero ang Dios di mahutdag pa maagi kay naa man joy hatagan ng putak giya sa Ginoo nga ipaagi ra pud sa straw. Amen. Okay, kung sa adto pa nas doktor kanang anak masa host NGT anas ilong pero tungod kay naaraman ta nag-home remedy raman sa balay pero ang pamaagi ang pamaagi sa Ginoo og iyang giya kanato nga kanang gitubag ra gid sa Ginoo ang kaayuhan nga gihatag. Ako po ilakbit gamay sama sa akong kinabuhi sa una kanang year 2021 nya katong akong mata kung kinsay nakakita ato kuanto suffer ko atog 2 years kapin nya sige ko pabalik-balik ato sa doktor kay kanang di man normal ang iyang pagpula nya giingnan ko nga bughat nya ako nang gisunod ang uban nga mga advice sa mga tao kay kung sundon pud nato tanan ang mga advice lain mo pud sila advice nya mura tag mas trista pag pangala pa ang unsam tiyang giingon nya ang ako ra jung nadunggan nga pre nang elepante gihimughat na ko to nya gawas ato ni ato pa jud mi ophthalmologist kanang specialist sa mata nya ikapila ko nagsigbalik dito nya tag 1,000 baya per visit namo nya wa pay labot sa tambal nya sa Chungwa mami ato nya pag sige adto dito last na option sa doktor siya lisod man sad kay istanan nga kanang moopera ta ani nga kanang wa man tay diagnose tinuod jud di man gyud ka opera ang doktor kung dili wala sila nakita nga kuan nga unsay hinundan ya last ganyang option ato biopsy ya kanang biopsy mga igsuon kay kanang parts nga naay gipamati
kanang suyupan na siya. Kanang maadto sila mukuha dito kanang ilan na eksaminon. Nya nakahinumdum ako ato nga katong manghod ni pastor kay breast cancer man yang manghod. Breast cancer niya pag naman to'y bugon niyang tutoy, gibayopsi man dayon. Mo man procedure sa doktor pag biopsy. Pag biopsy, di nasamad na ang katong bugon. Di nagngut-ngut maayo, kisamad naman. Moto nga ang sunod ana nga procedure, opera jud. Nya naghinumdum ko ato. Ay biopsy niya. Kuaaning akong gapula diri kay mga igsuon ko sa Ginoo. Bugat kay to sa ako agyon, maana ang ganis pastor nga. Mura na magiging mabuto ibong matabis. Maana jud siya. Kay kaning burag ugat diri nya murag nang nahabol-habol kita ang gisti arita di ba ato. Katong grabe na kaayo nga last katong naanami diri nga dili ko kapiyong kay mura man siya sandwich. Ang katong yung pula nitubo man. Ang kaning pula mura man siya sandwich din. Muto nag-construct man to sila aning balay katong mga panday mga kaigsuuna na to kanang daagi time atong nahilak gyud ko nga naa sila kay bugat naman gyud kaysa nako kay abi na ko muta pag di ako ang gikuas kanang kuton nga kanang sanina ba nga humukon nagdugo naman na pagtan ko hala dugo naman hilak jud ko maistanan ing ko Lord down naluya jud ko ato kanang nindot man pod maigsuon kung atong kapika sa kinabuhi kay kanang naapos Ginoo ba kay mo poy mo comfort sa ato kay kana tay natay pamation kinahanglan magnaay ug sa kwa pa nay mo hapuap nay mo tambag nay mo ligon sa ato kay mahuyang man ato ang kuan down jud ang kung makaingon ko Lord makaana ko nga kanang makaana ka ba sa tawhanon nga kanang nagalagad ko nimo nganong inani anana ba pero dili ta angay unta biya gid na mo question sa Ginoo kay mo to nga bugat naman jud istanan niya inis pastor nakuyawan naman ko na mubuto di mo ana po ko nga dapat mo gani nga imo kung kuanon kay maingon kag mabuto na mo usahay ba mo anas pastor nga usa mo kuano na lang tong kanang gikuan kay giampo na sa Ginoo ga fasting kay naman des Bible kung mag-fasting kanang sakripisyo na nato di beta mo kaon ana nagfasting jud ko ato syudad ana mga wala ko magsaba nila bisag usara ka kan-anan fasting ko dili man kita magsaba ana mo to nga naaryo gyud mga revelation ang Ginoo mga gipadayag mga pulo nga imbis di to mao akong basahon di ako gidala ko naadyo ko paglaom Lord nga imo kong ayuhon ani nya mo to nga challenge gid to nako challenge gid to sa amo ang kinabuhi ba mo to pag ari na mo dire kung mas ni grabe man noon kay dito sa syudad busy man may taga-adlaw niya taga-gabi walay tulog kay Bible study man kay na may mga kaigsuuna na to nga kanang na-maintain og Bible study nya bless mo ka ita diri no kay relax ra ka ita kay maminaw ra ta sa radyo dito kami alas 12 na may maabot makatulog nya naaman ta sa simbahan kay ang simbahan doolanan mga tao kanang imbis matulog pa ka mata ka kay nanon po ayo pastor ana mo bisita mo na nga challenge kay tanan ba mo to nakitaan gid sa Ginoo nga dili gusto ang Ginoo ba nga kanang madelikado akong kinabuhi mo to nga gihiklin mi dire pero ako nakita mas grabe pa jud kay napalam na sandwich naman ang red. Mo to nga sila mama si papa kung maigso na balakan na sila Marvin. Ana sila mama ana mo to nga. Last jud nga gipangay na ko sa Ginoo Lord katong kung bakterya pa ni mawala siya sa tambal mahal gud kay tong girisita. Anong maminaw ra gamay inig patulo mo putik gamay. Ikatatuod mo pulamak maayo. Nya gawa sa mo pulag maayo bagmuta pag kag maayo mo na pinaka ko challenge ato nya mao to nga kanang yung ko bakterya pa ni alam-alam ko kung gugriyon ko Lord ug bakterya pa ni Ginoo nawala na ta ni tambal mo to ingon elepante lukop og pangita ko mga pag-umangkon pangitaon man kay season man na ang pagtulog ana mo to last ingon ko ato nga Lord kana bang mumilit sa atong kanang kuan agdulay dirito, are kay kuan kanang disbaol daghan kayo ang Lord ni kay istorya ko sa Ginoo ba nga. Yung kulas na gini Lord niya.
nadungog po nako sa mga kadaghanan nga tambal si mughat nya kanang sa Facebook ana ko napoy nag-advise nako ana wala poy tulay syudad. Ya mo to akong giinom giampuan ako imnon ko ni ihinubig ko ni kani nga tulay nya uban sa imong ko inaingon ko sa Ginoo ko Lord kung wala joy na imong tabang awa jud ko'y mahimo pero nangayo ko sa imong tabang nga ikaw ang Dios nga makahatag rag kaayuhan mo to pag inom nako di naman magluha akong mata kani bitaw gapulaan ni inanay magkanang ni inanay man og kanang murag kanang kawala. Mga 2 weeks ko ato. Wala ko'y tubig po tapuder ba? Katura pirmi. Karon kay paghuman og 2 weeks. Bura ko mamatay. Trigger man akong dire. Kani, kidney. O na kay makadaot man sa nang mag-inom tag herbal ko. Wala po tayo tapuder ka ng plain na water ba? Moto, pag-check. Wala batuhan akong 2 ka kidney. Naibato. Nakalingkawas unta ko sa akong mata ni Anas ni Madeleine nakalingkawas jud kas mata day giayo kis Ginoo pero ang diri giigo ba kay di man pwede din ang herbal kung kanang kuandra tubig kanang himughat ra wala kay kanang water nga kanang plain lang ba mao to nga lain na pud nga challenge mao to nga pasalamat jud ko sa Ginoo ba kay kung wala lang kita sa Ginoo but asa na siguro ko karon kay molokop man tag sulbod asa ta kay kining tawo ganahan kitang maayo dayon ganahan ta nga kanang di man ta na may tawo nga di makahulat sa proseso sa Ginoo uban ug unsay mga advice murag mawik na lang sad siguro ka kay sa pagpangita usaon man nga maayo pero ang sekreto ang Ginoo ra gyud ang Ginoo ra gyud naghatag og kanang kaayuhan. Grabe ka ang Ginoo kay kung walay tabang sa Ginoo ambot na lang jud pero tungod sa Ginoo nga siya ang Dios nga mananambal siya nga Dios nga the best doctor kay kung sa unsay atong giinom pero kung wala ang panalangin sa Ginoo di gina mawala pero tungod sa tabang sa Ginoo sa iyang pagkamaligruso ug sa iyang pagkagamahanan iya jud kong giayo ug dalaygon ang Dios. Unya ato ta sa sunod na bahin mao ang paghalad og special number sa mga Dinoyos family. Kauban lang Tia Rita, Gaw Albert, De Famila, ni Ate Cora, Gaw Joel, mga Dinoyos family og atong palakpakan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. -1 inyong haday. -1. Basin malimot. Alit ya. Wala pa ni maaari din minus ko. Pwede naman yan. Hello. Kaya mo. Ikaw ari ang. Hello. Naro may kanta? Oh, naara. May kanta ra. Katong may kanta. Ang katong way kanta katong subay ang dansa. Hello.
Sila kaunyo akanako Musti namuwa na siya. Thank you Lord. Okay na to. Amen. Nindot kayo ang mensahe sa awit ni piok-piok kay layo man gud ang signal wifi ba. Ya, dalaygon ang Dios sa mga kinabuhi sa atong mga kaigsuonan, mga Dinoyos family. Ag atong palakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Dalaygon ang Dios. So, di ta maglangan adto ta sa laing bahin nga mao ang paghatod sa mga mensahe sa Ginoo nga pagkadadon sa iyang alagad ug ato ang isentro ang atong kasing-kasing huna-huna nya kuha tak Bible nya kung kanang sa makadiyot pipila ka minuto di man jud ni kaabot oras ang wali ni pastor. So kung mahimo atong iseryoso ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, ato sa isalikway ang mga distract sa atong kanang hunahuna kanang ato sang ihiklin sa makadiyot. Ug akong ihatag ang panahon siyang alagad ug atong palakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. So nindot kayo ang mensahe sa awit nga nagdasig sa matag usa sa kinabuhi nga pagbag-o. Matod pa sa awit, bag-uha Ginoo ang kinabuhi ko. Unya bag-uhon nga sama sa Ginoo, dili sama pod sa ubang tao. Kung nangandoy tagkabaguhan, dapat ang ato ang pangandoyon ang kinabuhi nga sama kang Kristo. Ang kinabuhi nga sama kang Kristo mga kigsunan wala ililong sa Dios. Amen ba? Ang kinabuhi sa Dios, ang kinaiya sa Dios, ang tanan o prinsipyo baruganan sa Dios wala ililong nato. Iyang gipadayag, iyang gibilin, iyang gipakita ug dili lamang sa mensahe kundi mismo ihag yung gipakatao si Jesus. Iyang gipahimugso si Jesus aron ang mga tao makasaksi nga dunay Ginoo, aron ang mga tao masayod nga dunay Kristo nga muluwas kinabuhi sa tao gikan sa sala. Mao hinungdan ang tao nga muduol og naa kang Kristo wala nagyoy sala. Mingaw man wala mo naa pa mo'y sala. Wala na tay sala oy. Nataw na ato pakpakan ng Ginoo wala na tay sala. Kay ngano man walay makasimba sa Dios kung nagpabilin ang tao sa sala. Amen. Ngano man even si David, yes, nakasala si David. Lahi pod ang pulong nagpakasala. Lahi pod ang pulong nakasala. Amen. Ato nang klarohon diha. So welcome ang matag-usan na tay igsuon ato pagpakan ng Ginoo sa atong igsuon. Ni Jowen po din ya si Konsihal Sad. Ang Dios magpanalangin. So atong klarohon kanang pulong nakasala ug ang pulong nagpakasala dako kay nagdiferensya. Ang taong nagpakasala, nasayod siya nga sala na, pero iya rag yung gibuhat. Maunay nagpakasala. Pero ang tao nga nakasala, tao siya nga nakalapas. Kana bitawng, wala siya masayod. Kumbaga, sa lain nga mga pinulungan, nalimot siya. Lahi man pudong nalimot kaysa gituyuan, tama ba? No? Lahi kayo ang nalimot og sa tao nga wala malimot nga bisag sala sudlan. So muna nga si David nalimot siya. Atong tan-awon ang kinabuhi ni David. Si David usa siya kataong pinili sa Dios. Sama kanimo kanako. Siya nga tao pinili sa Dios. Dili ang tao ang nagpili kang David. Gani sa dihang gisugo si Samuel sa pagpili og hari aron dihugan ni Samuel. Iyang dihugan unta ang kinamagulangang anak ni Jesse. Kay ang amahan ni David si Jesse. Unya sa diha nga dihugan na unta ni Samuel, that is a prophet. Sa Old Testament si Samuel nga maoy mo dihog aron pagpili sa bagong hari sa mga katawhan sa Dios nga mao mga Israelita. Sa dihang mudihog na unta si Samuel, giingnan si Samuel sa Dios. Samuel.
Ayaw pilia ang tao pinaagi sa hitsura, sa iyahang pamustora, siyang dagway. Kay ako mupili dili sa dagway kundi sa kasing-kasing. Si David dinihugan, pinili sa Dios. Pero sa time nga nalimot siya, nakasala siya. Kanus aman si David nalimot. Kanus aman siya nakasala sa dihang nalimot siya. Unsa may gipakita sa Biblia nganong nalimot man si David? Kasi David, mga kaigsunan, kung imong lantawon, nasa'y palasyo. He is a king. Amen ba? Amen. He is a king. Sa diha nga nasa palasyo, ug matud pa sa kasaysayan sa kinabuhi ni David, sa Biblia nagsulti, nga sa dihang mi mata si David, mi adto day sa balkonahe, og nagpaharuhay. Kuya, bitaw nang magparuhay, nga wa ta kapasalamat, may nang makarelax ka, nga nakapasalamat. Siguro ana si David, wala man tuod gi-emphasize nga nakaampo ba o wala si David, apan giingon dito sa Biblia, mibakon si David og miadto sa balkonahe og nagpahayahay, nagpahangin. Karon, kay nakit-an man niya Bathsheba nga naligo, naibog man siya. Sa dihang naibog siya, wa man siya mamalandong. Nga kung iya tong buhaton, sala. Nakasala siya. Apan ang tao nga nakasala, wala magpasabot nga wa na'y paglaom. Samtang buhi pa ang tao, mga kaigsonan, giklaro sa Biblia, dunay paglaom. Kanus aman, nahibalik si David sa tiilan, sa sabakan, sa presensya sa Dios. Sa diha nga si David, ning balik sa Ginoo. O niya, sa dihang may balik siya, nangandoy ang iyang kasing-kasing nga, Lord, bag-uha nga akong kasing-kasing. Munang awit kaganina, mga kaigsunan, gikan sa mga Dinoyo family, nangandoy sila nga bag-uhon sa Dios ang ilang kasing-kasing. Kung imong basahon ang libro sa Salmo, mauni ang libro ni David, diha sa 51, Salmo 51, versikulo 10, naay prayer nga gibuhat ni David diha. Unya diha gikuha kining maong mensahe sa maong kanta. Ingon din sa Salmo 51, versikulo 10, putlia o Dios ang akong kasing-kasing, og hatagi akog bag-o og masinugtanong espiritu. Duha ka mensahe ang gipangayo ni David. Lord, bag-uha nga akong kasing-kasing. Then hatagi ako kasing espiritu nga masinugtanon, kay ang tao manggod, mga kaigsunan, nga naa sa sala, ang iyang espiritu masinupakon. Ang taong masinupakon, mao ni kuyaw, kay kasagaran sa taong masinupakon, siya'y muila sa iyang kagalingong sakto. Kay dili man siya mo supak kung di siya mo angkon nga siya sakto. Tama ba? Daghang mga tao nga moingon, sakto ko, pero wala di ay sa Biblia ang desisyon. Wala diya sa Biblia ang mga kanang, ang iyang binuhatan, dili day uyon sa Biblia. Si David, usa sa katao nga mahimo natong panag-ingnan. Nga sa panahon nga makasala ta, sa panahon nga makalapas ta, sa panahon nga malimot ta, dunay chance. Ing naimong tapat, dunay chance. Doon na tay Ginoo nga muhatag og higayon. Kahigayonan. He is a God of chance. Siya ang Ginoo sa tanang higayon. Amen ba? So ayaw kaguol kung nakakita ka sa imong kaugalingon nga naagyoy bikil ang akong pagpangalagad. Ayaw kaguol, ayaw kaluya kung doon nagyoy bikil ang atong kasing-kasing, ang atong una-una. Ang taong dapat maluya katong taong dili kantigong maghinulsol. Amen ba? Amen. Like David, Ginoo, bag-uha ang akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nga dili mabag-o sa mga butang. Kay dili man gyud mabag-o nga atong kasing-kasing sa mga butang sa kalibutan. Siguro mo ingon ta nga, Lord, panalangini ko, mabag-o gyud ko kung imo kong panalanginan. Kung hatagan ko nimo aning butanga, Lord, mangalagad na gyud ko nimo. Daghan nga mga tao nga inana og kinaiya. Pero sa dihang moabot na ang panahon nga iyang gipangayo, oy, nisamot naman noon na layos Ginoo. Kaya nga naman, ang tinuod nga makapag-o ug makapausab, naaragyod sa Ginoo. Buot ipasabot, ang pamaagi sa Ginoo,
Mao'y sundon gyud dapat sa tao. Unsa may mga pamaagi aron ang tao mabag-o, sumala sa kay sa panahon manggod nga doon natay pangayoon sa Dios. Like, Lord, tagaay ko og bag-ong kasing-kasing, ug tagaay kog masinugtanong espiritu. Ang Dios mo tubag ana, ug ang iyang tubag iyang gihatag pamaagi. Hello. Mga pamaagi. Mao bitaw ng Mateo City, pangayo makakaplag. Pangita kamo makakap sana pangayo kay kamo hatagan, pangita kamo makakaplag, panuktok kamo ablihan. Ang problema, naara sa pagpangayo, wala sa pagpangita eh. Diya sa pagpangita ang pinaka-the best, pamaagi ni Lord. Ang pamaagi sa Dios maoy angay natong tun-an. Ang pamaagi sa Dios aron mabag-o ang atong kasing-kasing naa sa Roma kapitulo 12 versikulo 2. Ipabag-o hinuon sa Dios. Ingon siya diha, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Yes, niyon ta Lord, baguhang ako kasing-kasing Lord, baguhang ako ang akong kinabuhi. Pero ang atong una wala nato tarunga, di gyapon mabago. Amen ba? Bag-uha ang ipabag-o sa Dios ang inyong kinabuhi, pinaagi, that is kanang pamaagi. Unsay mga pamaagi sa Dios? Pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Kisa may nagdala sa atong una-una. Kisa may nagdala-dala sa imong una-una. Imong papa? Imong silingan? Ikaw ray nagdala-dala ani imong una-una. Nganong naaman tayo huna-huna? Kay doon na tayo madungog, doon na po tayo makitaan. Kung magpataka ta gamit sa atong mata, kung magpataka ta gamit sa atong dalunggan, ang mahitabuan na, ang atong huna-huna, mahimong dautan. Tama? Munang kinahanglan tag kaalam. Kahibalo, sa pagdumala sa atong mga mata, sa pagdumala sa atong idulungog. Muna ingon si David, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan. Kay ang Kristohanon, bisag kapila pa ka mahimong Kristohanon, sige kag paminaw anang mga dautan, mahimo kang dautan. Inoday. Sa ato karong panag-uban mga kaigsonan, atong hisgutan, kay katapusan man ron Domingo, gani sa simbahan ron sa Tarkong, maoray first Sunday nga ilang gihimo ang panimbahon sa buntag. Kay kanang maong simbahan sa Tarco, mga kaigsonan, maunag yung simbahan nga gitukod. Naapa ko sa Jesus Trends, naapa ko sa Love Radio sa una. Unya dalaygon ang Dios, diha ko nagsugod o diha ko nailhan pod sa mga kaigsonan sa nagkalaing mga lugar, sa Masabuhol, sa Liti, tungod sa kakusog sa kanang frequency, sa kanang signal sa FM radio, kanang Love Radio, 97.9. 5 ko katuig nga nagdala diha. Og doon na ko'y programa sa kadlawon, og doon na po ko'y programa sa Domingo sa gabi. Og tungod sa pag-uban sa Dios, sa pagpangalagad nako sa iyang ngalan, pinaagi sa Biblia na himugso ng Tarkom. Mo na roy sa una magsimbamig Sabado, magsimbamig sa Ginoo sa adlong Sabado kay grabe man ka loaded na ang akong schedule sa matag Domingo. Mo na giingon sa akong asawa nga dito mi sa syudad, pertig yung pagkadahan ng trabaho. Wali ko og buntag sayo, diha sa Pardo, wali na po kog udto, diha sa Opera, wali na po kog gabi diha sa Tarkom. Usahay sa Tarkom, usahay dito sa Tarkom sayo, or hapon ba, gabi kanang tulo kasimbahan. Kanunay nako nang gitapon-tapunan hangtod gibless sa Ginoo, naabot na po sa Tisa, naabot sa po sa Sudlon, naabot na po diri sa Mualbual, naabot na po dito sa dunay duha ka simbahan sa Gihulngan. Unya duna na po'y simbahan diri sa atong lugar. Atong pakpakan ng Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, karon ang katapusang Domingo sa tuig 2024. Unang Domingo sa tuig 2024 hangtod karong adlaw, pila ka Domingo na. Pila ka Domingo siguro no sa tuig 2024?
Pila kaha? Kaysa usa ka bulan, dunay 4, dunay 5. Wala may 3. Unya, 4 times 12. Hinay tag math, no? Sandi lang. Pila? 48. So, ibutang ra natog 50. Kaya daw na may 5. Usahay 5. So, ibutang lang natog 50. Kanang 50 ka Domingo, pila kaha ka Domingo nga wa ta kasimbas Ginoo. Pila kaha pod ka Domingo, pero kana ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaluya. Kay usa kini ka mensahe mga kaigsunan nga magdasig nato og maghatag nato kay balog kaalam kung unsaon nato pagdumala nga atong kinabuhi sa tuig nga idugang na usab sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa mang tuiga nga idugang na usab sa Ginoo sa atong kinabuhi? Siyempre, 2025. Mo-welcome na po ta sa tuig 2025. Nya sa atong pag-welcome mga kaigsunan, lain-lain ang mga kahimtang sa mga tao sa matag nasod, lain-lain ang batasan sa diha nga or lain-lain ang pamaagi sa ilahang pagsugat sa bagong tuig. Ang uban ilang sugaton ang bagong tuig diha sa mga syudad. O ang uban diha silang panimalay, moingon sila nga di gyud nato adili gyud nato biyaan atong balay kinahanglan maglihig gyud ta. Naag gyud ta sa atong balay, pero kami mga kaigsunan murag ikaduhang tuig na namo nga wala gyud mi diri. Kay karong alauna, alas 2, mubiyahe mi tungod sa trabaho nga gibutang sa Dios among kinabuhi. Dunay duha ka simbahan nga akong walihan. Simbahan napod gihapon nato diha sa Ginoo dito sa Tanhay. Nya gikan na sa Tanhay mga kaigsunan, mudagan na nagduha ka oras sakyanan. Unya siguro usa ka oras kapin magduha. Depende sa dagan. Gikan sa sakyanan, mulakaw mig uska oras para mo abot mi sa simbahan diin mi ko pawalihon ugma sa Dios. Usa na kasimbahan mga kaigsuonan nga nahimugso diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Pinaagi usab sa akong igsuon si Pastor Sapri nga usa ka magtutudlo sa college sa Negros Oriental State University nga nahimo siyang pastor og karon mao'y nagdumala sa usa natong FM station diha sa Tanhay. Nga mao ang 95.3. Kay diri sa FM station na 101.3 man. So, pagka pizza 31, tibuok gyud nga gabi mag-overnight mi nga magdaig sa Dios. Sa dihang na natay simbahan, buhaton usab na nato diri. Amen. Ato pakpakan ng Ginoo. No? Walay laing rason, walay laing katuyuan. Dili ang pagkabig sa relihiyon, kundi pagpaabot sa tinuod nga kaluwasan. Ang tinuod nga naay kaluwasan, ang tao nga tinuod nga nakabaton og kaluwasan, timan ini siya. Ato gyung makit-an ang tinuod nga kabag-uhan. Amen ba? Mabag-o ang iyang batasan, mabag-o ang iyang kinaiya, nga kaniadto yaw-yawan dalo perting siruka, di ba? Pero sa dihang nangalagad na makapanghatag na. Amen. Murag kanta maksorban ba? Ang dili Kristohanon, murag kunog number 1 tabian, sana? Number 1 tabian, walay silingan. No? Sige. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan, blessing. Ang tanan maingong blessing. Walay lain nga gitanyag ang Dios sa iyang mga tawhan. Panalangin. Kung imong basahon ang unang libro sa Biblia, Genesis to Revelation, Old Testament to New Testament, daang kasabutan o bagong kasabutan, walay laing gitanyag ang Dios ngadto sa iyang makatawhan. Kumbaga, walay laing gipasalig sa Dios. That is a blessing. Kung maghisgot tag blessing sa atong pagka-tao sa kalibutan, ang atong nasabtan sa pulong blessing about lamang sa material. Pag moingon na gani nga nakadaog, ay panalangin. Mapildi, ay malas. Orang inana bitaw sa una bitaw. Unang maningkamot yun og kuan kanang ang uban
mo katong naa pa to'y bagdok kisa may nakainom do mo bagdok. Hay alay. Hay alay. Di ba? Sweet trees karon loto. Aning kamot yod. Pag kadaog gani, grasya. Gipanalanginan. No? Mo ana dayon panalangin. Pero kung kuan malas, kung di buinas. Mao gyud nay nasabdan sa tao pag maka dawat gani og kwarta, maka palit gani og unsa may mga butang nga dili kayang paliton sa uban, moingon dayon gipanalanginan. Pero karon lain na pud ang mga tao, no? Kay og mapanalanginan gani mo ana gani nangwarta na. Lain na sad, no? Actually mga kaigsunan, ang pulong panalangin usag yun na ang gagisentro ni Jesus. Kung imong basahon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 10, kini atong hisgutan ni sa dili patamusod sa tuig 2025. Si Jesus nga gipadala sa Amahan aron pagluwas sa tao. Timan ni ha, aron pagluwas. Dili pagsilot, dili paglaglag, pagluwas. Now atong inumduman sa atong pagkatao, do na tay tulo ka bahin nga atimanon ta dapat sa Dios. Amen ba? Sa atong pagkatao, gikan sa lapalapahang tod sa ilimpulo, dunay tulo ka dapit sa atong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga siya mo atiman. Siya gyud ang mo atiman. Ingnay mong tapad, siya gyud ang mo atiman. Diha sa pag-atiman sa Dios, giklaro niya ang tanang pamaagi ug wala niya ililong gisulat sa Biblia. Tama? Ang problema, daghang mga tao nga nagtuo Ginoo pero way Biblia. Saan nila pagkasiguro nga giatiman sila sa Dios? Nga ang tanang mga pamaagi sa Dios gisulat diha sa Biblia. Juan Kapitulo 10, versikulo 10 unsay giingon? Ang kawatan mi anhi aron pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Mianhi ako, si Jesus mingon, mianhi ako aron makabaton kamo kinabuhing madagayaon, abundant blessing. Muingon ganing abundantly mga kaigsunan, walay pagpugong-pugo nga panalangin. Walay tik-tihik, walay limit mga kaigsunan. Kung kapiyalan na ka, kayang ihatag sa Ginoo ang tanan. Dili man pud ihatag sa Ginoo kung di pata kapiyalan. Unsaon man pud aron mahimutang kapiyalan sa panalangin sa Dios, dapat makakaton ta. Unsaon man pud aron makakaton ta, dapat magpatudlo ta. Ingnay mo tapad, magpatudlo dahi ta. Unsaon man pud aron makapatudlo ta. Kabalo ba mo? Kuhaon ang garbo. Kay ang tao nga garboso, di gyud na mo dawat og pagtudlo. Siya dapat mo'y mutudlo. Gani, ang Ginoo tudloan pa? Hello? Tama. Ang tao nga dili magpatudlo, maunay taong dunay garbo. Muna yung siyaring Solomon, ayaw tambagi ang taong garboso kay kasiliakan ra ka. Asa ginamabasa? Asa ganis panultihon? Panultihon, 9:8 siguro na or 8:9. Burag baliktad. Ako rang chikapon na. Ito ra nang tanawon. So, gitudluan ta sa Ginoo kung kinsa pod ang mga taong atong tudluan. Panultihon 8:9. Ang dili man. Dara, 9:8. 9:8 jud. Panultihon 9:8. Ayaw badlo nga ang taong garboso kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlongon ang malamon, tahuron ka niya. The word badlong is kind of teaching. Nya ang Biblia naghisgot na about teaching, about rebuke. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3:16. Ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagsaway, ug alang sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios, ikaw na, ako na, nag-alagad sa Dios, masangkap ug maandam alang sa tanang mayong buhat. So ikaw ug ako mga igsoon, example, Tia Rita, ako, kita, maandam lang ta
Masangkap lang ta sa pagbuhat og maayo kung magpatudlo tag Biblia. Amen. Amen. Mao na nga si Jesus miingon sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ug ang tanang pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios wala gisulat sa English nga libro. Wala gisulat sa science nga subject. Munang kabantay mo, bisag unsa pa na kamalamon ang tao tungod sa iyang edukasyon. Nakahuman siya kinder. Sana primeros kinder? Nursery. Ang nindot kayo no, nursery. Ako, ditsura ko grade 1. Nursery, the grade 1. Oh, yan na pag yung K1, K2, K3, napay K3. Wala na? Oh, ako, ditsura ko grade 1. Gikas grade 1, hangtod grade 2. Zero ang akong mga kauban. Kaya, wa may kaagig grade 1. Wa may kaagig nursery o kinder. Ditso may grade 1, subject sa grade 1, lisod man. Grade 1, grade 2, sige, sige silang kasiro. Wasad ko palupig, zero pod ko. Priya mintanan. Pero kapasar, may ribbon pa. Nga naman, manok mungaan ang dadon. Asa ka? Dala kong mungaan, pag abot sa grade 3. Kagipa, na naman po'y ribbon. Gideon, most obedient. Most helpful. Tagduha pa, karibon. Paglantaw grado, uy, pasar. 76. Ingon akong mama, ma'am, pabasaha akong anak. Karon di magani ko kailag litra. Suko as akong mama. Papasaro ni mo na, ma'am, nga di gani kabalo mo basa mo. Adto na grade 4, di kailag litra. Nabuko ang maestra, ginkuha ta lang ang maestra og pulang ballpen, giilisan og bagsak. 74. Balik ko grade 3, hindi ako naning kamot. Ninani ni siya. Dili ta kakaton kung dili ta kagikalisod. Tama? Pero dili sad maayo nga sige na lagkalisod, di gyapon ta kakaton. Lisod kaayo mga kaigsuonan kung sige ra tag kalisod, wa gyapon ta kakaton. Buti pasabot, dunay solusyon ang Dios. Sa dili pa ka makasinatig kalisod, gi-prepare na tadaan sa Ginoo aron di ta makaagi kalisod. Di ta mo sugot na, Lord, tagai kog kalisod aron ko makakaton. Tama? Kaya nga naman, ang tanang kalisod gilangsang na ni Jesus dito sa krus. Nagpakatao si Jesus, dili aron ta mag-antos. Hinay mong tapad, dili ka dapat mag-antos. Natao si Jesus, aron makabaton tag kinabuhing dagayaon. That is a blessing. Now, atong inumduman, sa ako nang gikaingon kaganina, sa atong tibok pagkatao, nagkinahanglan ta sa panalangin sa Dios. Sa tibok na itong pagkatao, dunay tulo kadapit nga ang Dios gusto mo atiman ni ana. Unsa man ning tulo kabahin sa atong pagkatao? Sa ikaduhang o unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 23, diha giklaro nga tulo kadapit ang atong pagkatao. Espiritu, kalag, ug lawas. Kisa may mutuo nga naatay espiritu. Amen. Ang uban. Mutuo ka nga na kay espiritu? Tuo na lang. Naataon tayo espiritu, oy. Kaya wala tayo espiritu, di yun tamay mong tao. Example, ang itlog nga langit-langit og pughakra, ang walay tipaka, di yun na matawag na tong itlog. Tama. Kaya nga naman, dili mapurmang itlog, ang tipaka o ang pugat lamang. Naag yun na say cover. Tama? Napurmat ang tao tungod kay naatay espiritu. Napurmat ang tao tungod kay naatay kalag. Tama? Napurmat ang tao tungod kay doon natay lawas. Pero ang giklaro din mga kaigsunan,
ang lawas mo balik sa yuta, mo nang naatay igsuon pod nga namatay no ka atong miaging adlaw gahapon. Gidala taon sa munang atong pasalamatan ang Dios sa ato ang mga barangay opisyal, atong pagpakan ang Ginoo. Naputay barangay opisyal, barangay councilor dire nga maaptikon sad kaayo nga ming adto dayon sa kuan namatayan nya bisan og walay pamilya kay samtang nagpusko sa kuan murag naasay pag-umangkon pero wala gisay murag pamilya dire no. Kaulitaw man. Wa sa igsuon ay mga anak naasay igsuon. Naam lagi toy gapos nga uyuan. Oh no? So maluoy sad ta. Salamat sa Ginoo sa mga barangay opisyal nga abtik silang ni response. Unya nagiana mo amo tong gihatod dayon dito sa sementeryo. Ana nga pagmatuod nga kining atong lawas bisan saon nato nig kaon. Bisag sao kaon atong lawas. Bisag saon nato nig atiman. Kaon tag maayo, hatagan na tong bitamina, doon na ni limit. Tama? Di gyud po ko mo sugot mga kaigsunan nga moabot og 150 kong edad. Na, ang akong prayer mo ni Lord, kanos ako dapat mobalik nimo basta sigurado kong naakos langit. Kaya nga naman, inigbiya ning atong lawas, muadto na nis abog, muadto nis lubnganan, muadto na minteryo, kining kalag og ang atong espiritu, muadto gyud nas Ginoo. Di na mo kuyog minteryo eh. Tama ba? Ha? Wala gyud na, di gyud na magpabilin. Ya, di ba? Even sa simbahan, sa ubang mga simbahan, moingon sila nga inigkamatay, moingon dayon gikuha na gyud sa Ginoo. Tama? Tuan na gyud sa Ginoo. Unya iyampo pa nga muanha na good taon ang akong pamilya diha nimo Lord. Di pa tuan nas Ginoo tama? Unya inig atog minteryo mo anto kumusta naman ka? Kisa may giulog-ulogan nimo imo rang kaugalingon. Pagkamatay mo ingkang gikuha na gyud sa Ginoo. Pagka Nobyembre 1 mo atog minteryo kumusta naman ka diha? Gimingaw na gyud ko nimo. Hilak-hilak. Gikuha naman daw guys Ginoo, tuon naman daw Ginoo niya ini ka. Nusa naman tao ng patulon ana oy. Wala ka ta anak maskam. Diba no? Atong hinumduman, Hebreo 9:27, ang tagsa-tagsa kinahanglan mamatay. Ngano ako nang gihisgutan? Kay ngano man, ako ra ning kuang gyud gihisgutan. Inig kamatay mo atubang na sa Dios. Mo bitaw nang ikaw, ako, inig mubiya na tas kalibutan ang atong mga anak, ang atong mga parente, nga bag-o pang natao pod or kaha buhi pa mo na dayon. Gikuha na Dios Ginoo. Ang ato ang igsuon gikuha na. Salamat sa Ginoo nga nagpahulay na gyud siya. Nya namatay, pananglitan namatay anang bulana. Pagka Nobyembre 1 matos misteryo. Kumusta naman taon? Mingaw na kay kunin mo. Nagkagay kong mga problema. Naalam na guys min Ginoo niya. Pagkisulti sa minteryo. Inay mong tapad. Kung nailad ka adto sa una, ayaw nailad ka ron. Basig mailad na po ka inig 2025. Kaya naarabay Nobyembre. Tama? Mubisita lang ka. Bisita ka dito, ayaw po taon pakiksultihi. Okay, ang naa dito iharamang bukog og ang lawas. Awa naman ganay lawas gyud. Ang iyang espiritu, kanang kalag, maunay ato ang kinaiya. Maunay ato ang kita gyud na maunay kita. Kanang kalag o espiritu. Muna ang Biblia ba gusto sa Dios nga siya'y mo atiman sa tibok pagkatao. Siya'y mo atiman sa espiritu, siya'y mo atiman sa kalag, siya'y mo atiman sa lawas, ug ang pag-atiman sa Dios wala niya ililong gisulat sa Biblia. Gusto sa Dios nga makalingkawas ta gikan sa sala. Maunay rason nga nung natao si Jesus. Maunay rason nga nung nagpahimugso ang Dios sa iyang bugtong anak. Juan Kapitulo 1, versikulo 14, ug ang pulong na himong tao ug mimpuyo uban kanato. Unya ang anghel diha sa
Pagkatao ni Jesus, mga kaigsonan, sa Mateo 1:21, nganli siya Hesus. Aron luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Giklaro diha nga ang luwason ni Jesus katulang iyang mga katawhan. Kinsa man ang ilhon nga katawhan ni Jesus? Katubang tao nga nagpuyo sa sala. Amen? Sultihan ko kamo mga kaigsonan, ang ipamulong ni Jesus, kinsa ang iyang ilhon? Dili niya basihanan katong tao nga nagwali. Even ako. Dili basihanan, wala ibase sa atong Ginoo ang pag-ila niya sa iyang mga katawhan. Muingon siya nga, dili, for example, si Gideon kay nagwali. Ako ning ilhon. Hello, klarohon ra nato niya. Kay basig kaingon mo nga, katong mga tao nga nangalagad, labi nag mga taong naghimog mga milagro, muingon gyud dahin, kato sigurado gyud tong langit gyud. Kabalo ba mo kaysa ang tinuod nga ilhon ni Jesus? Katong tao nga nagtuo nga wala magpakasala. Katong mga tao nga nagtuman sa sugo sa Dios. Katong mga tao nga nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Mao nang miingon si Jesus sa Mateo 7:21, 22, 23. Ingon siya diha, dili ang tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Katong gusto sa amahan. Yan ang panahon na daghan niya moingon nga nagwali ko sa imong ngalan. Naghimo kog milagro sa imong ngalan. Nagpagawas kog yawa pinagi sa imong ngalan. Unsay tubag ni Jesus? Apan ingnon ko unya sila. Pahawa kamong mga makasala. Wala ako makakaila kaninyo. Mo nang kita mga kaigsuonan, insakto kay itong awit kaganina, Lord, baguha nga akong kasing-kasing. Amen. Baguha nga naman kining atong kasing-kasing manggudog dili mabag-o dali kaining masilo. Masingkahan ra, wa na. Magguba ng adlaw. Loya na. Makadungog rag istorya nga gilibak, wa na. Murag wa na bagsak na ang pagkakristohanon. Dapat diliin ana. Dapat atong katunan bisan kung makadungog tag mga pulo nga dili maayo. Chill rata, kanang kalma lang ba? Amen? Ing na imong tapad, ayaw na banghag. Kung singkahan ka, banghagan ka, ayaw og banghag. Tama? Amen. Samas ako ang programa, mingsulod ang usa ka tawo. Samtang nagwali ko, ning comment siya, niya anang wali na ko, niabot ko tog 150 nga views. Actual nga views. Niya kanang 150, perti na ng pagkadaghan na. Nga naman, naapay mga nag-live ana, nagsunod sa atong live, gikunik nilag mga speaker. Napagyod uban ana, gikunik pagyog mga FM radio. Perti daghana ang naminaw ana. Nya dito ning comment, nagwali na sad ning amaw. Nagwali na po kuno ning amaw. Nya ingo po tong mga tao, ingo po tong mga tao. Na ini response, ako silang gitambagan. Sultihan ko kamo. Pangutan-on ko kamo. Kinsa may bulahan? Katong giingnang amaw o katong mihingalag amaw? Tama? Tama? Unsay giingon sa Dios kadto kang Abraham? Ang mutunglo kanimo tunglohon ko usab. Asa na mabasa? Genesis kapitulo 12. Ato nang basahon. Genesis kapitulo 12. Naamoy Biblia diha? Amen? Amen. Importante yun natay Biblia. Genesis kapitulo 12, versikulo 3. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Siguro moingon ang tao dili man ka Abraham. No, yes, dili ko Abraham, pero pamilya ta ni Abraham. Pamilya mo ni Abraham? Murag maglibog, no? Ato ko nang klarohon kung pamilya ba ta ni Abraham. Kanos aman ta nahimong pamilya ni Abraham? Kalayo ra nato nga hintil man ta.
Sige, sige. Ay nga sa pamilya bitaw no. Muang kung taon niya utak ka siguro. Ato na lang ni sigurohon. Kanos aman ta nahimong pamilya ni Abraham. Sulat ni Pablo sa Galacia Kapitulo 3. Galacia Kapitulo 3. Ato ning tanahon. Galacia Kapitulo 3, versikulo 28. Ingon sa diha. Okay, basag yun na. 28. Galacia Kapitulo 3, 28. Busa wala na'y kalainan sa mga Hudyo o sa mga dili Hodeo, sa mga ulipon o sa mga gawasnon, sa mga lalaki o sa mga babae. Kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iyana ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham. Og madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Unsa may gisaad sa Dios kang Abraham? Hello? Unsa may gisaad sa Dios sa mga pamilya ni Abraham? That is a blessing. Spiritual blessing. Physical, financial, even ang mga kano sa pa? Financial. Tanan nga klase, even material. Tama? Muna mayong kong mga kaigsunan, kung wala pa kong mga lagad sa Ginoo, ambot unsa kaha nga akong kinabuhi. Unsa kaha nga akong kinabuhi. Unsa kaha nga ako ang sitwasyon. Kaysa una, ang gaan ko kog bungis-ngis. Labaw pa siguro bungis-ngis kung wala ko sa Ginoo. Pero sa dihang na anak ko sa Ginoo, nawagtang man ang pagkabungis-ngis. Amen? Wala lagi mo amin ang uban, nagdudag. O saan mo nang bungis-ngis? Bungis ka mo de, wala mo amen kayo. Apo taon ka. Kanang wa gyud nahot ba? Ibin hitsura wa gyud. Wa tanan. Mga bungis-ngis. Maura po ng mga tao nga naipaghukom. Now, blessing, ingna imong tapad blessing. Gusto sa Ginoo nga inigsud na to even karon. Do na pay duha ka adlaw 29, 20, 30, 31. So tulo pa ka adlaw dala karon. Kanang tulo ka adlaw ato na nang talikdan ang 2024. Welcome na sa 2025. Niya tanang adlaw sa tuig 2025 gusto sa Ginoong atimanon ka. Amen. Wow. Dili na tao ang matiman nimo. Muna nga dili na tao dapat mauduulan nato sa panahon nga doon na tayo mga panginahanglan kundi ang Dios. Sa unsang paagi nga makaduol ta sa Dios? Muduol ta sa mga tao nga dunay Dios. Amen. Muduol ta sa mga taong dunay Dios. Gi panalanginan sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron kita panalanginan sa Ginoo? Ang pagdawat, ang pagtuo, o pagkinabuhi sa pamaagi ni Jesus. O ang pagpabili ni Jesus. Kaya nga naman, si Jesus ragyod mo ay nagdalag panalangin. Hello? Siya ragyod ang nagdalag panalangin. Sa panahon nga, like sa kaganay na, prayer man tong inyong giawit sa mga Dinoyo family, that is a prayer. Pag-ampo to, baguha Ginoo, ang kasing-kasing ko, nga sama kanimo. Wow. Sama kanimo, si Jesus ba? Nagbisyo ba? Wala eh. Aron mabaguta, likayan na to ang bisyo. Tama? Unsa may trabaho ni Jesus, dapat mo na itong paningkamutan. Ang trabaho ni Jesus, naasay mga pag-ampo sa amahan. Dapat kita sad, inigsud na to sa tuig 2025, karon pa lang, nakakaton na ta sa trabaho ni Jesus. Naatay pag-ampo. Nabatay morning devotion, nabatay evening devotion, nabatay personal prayer. Kung wala kay evening o morning, doon na ba kay personal nga prayer? Or mo ampor na ay dili maayo. Salamat. Ingon po taon. Ning tan-aw mo kung dai ko ragon ni ana po taon di purdoy. Salamat sa Ginoo. Batasano na to pag-ampo. Amen. Unsay giingon ni Jesus? Pag-ampo kamo kanunay, aron dili kamo madaog sa panulay. But ipasabot, ang Dios nga atong gilagaran, kabalo siya
unsay rason o hinungdan nganong ang tao madalas panulay? Unsay hinungdan? Aya, singon tiya Rita kay wala magampo. So magampo gyud. Amen. Kanus amo pud magampo kana magkalisod na. Ay nga pos day ko radili oy. Ampo gyud ta sa tanang panahon. Si Jesus do na say mga gibasihan. Do na tay si Jesus nagpakita sa example to set example to sa tanang mga believers diha sa Marcos 1:35. Marcos 1:35. Sige ka na. Sige, basa ha. Sige, na may microphone. Marcos 1:35. Kadlawon pagani. Sige, ning bangon na si Jesus og minggawa sa balay og miadto siya sa usa ka dapit og dito nagampo. Kadlawon pa. Kadlawon pa. Inigmata nato unsa may atong nabatasan. Dapat nabatasan nato ang prayer. Kay sa panahon nga mabatasan nato ang prayer, di gyud ta madaog sa panulay. Ug dili gani ta madaog sa panulay, wow, takos kang panalingan ni Lord. Kay ang tao nga kanunay madala sa panulay, di man na tagag panalangin nga numan, dili malipay ang Dios nga mausik ra ang panalangin. Unsay giingon sa Ginoo nga panalanginan ko ang taong matinud-anon. Tanawa ra gud ang giingon sa Ginoo ngadto kang Abraham, panalanginan ko katong mo panalangin kanimo. Apan tunglohon ko katong mutunglo kanimo. Muna ina imo tapad di nagyud ko manunglo. Ayaw na mo panunglo ha. Atong pangapinulungan kani adto moingon matay ka unta. Tunglo ba na? Oh, no? Ayaw na mo panunglo, ha? Matay ka. Mamatay bitaw, hilak. Ay, nana. Yawa kang bata ka. Mahimo bitang yawa. Amadlok. Tinood biya na. Amo na nga, dili na nato gamito na atong dila, atong baba, paglitok og mga bati nga mga pulong. Atong hinumduman, kung unsa atong gilitok karon, maunay atong anihon sunod. We declare always blessing. Amen. Ingna imong tapad, we declare, kanunay natong gideklarar ang panalangin. Maubitaw nang ang mga anak atong pandungan, bless. God bless you. Amen. Ubanan kas Ginoo, panalanginan kas Ginoo, nak, i-bless ka. Ano imo nang halugon? Nya, pero kung naay masipyat, imo po nang disiplinahon. Dayong imong istoryaan. Dili kay imong tunglohon. Naamay mga inahan o amahan nga mo tunglo, ato po nang rebukeon. Pero ato pong bantayan nga di pod karboso. Kay karboso ikaw may kontrahon. Di na lang nato sa buyagon no, ilailahon lang sa nato. Pag naay ginikana na inahan o amahan nga muro mo tunglo silang anak, tutukan na no, takani mo ra karboso ni, adi lang sa. Anak lang, no? Kay kung pataka putag badlong, kita man po'y kontrahon. Tinuod biya na dili maayo. So, kinanglan to tagiya sa Ginoo. So, blessing. Ang Dios nangandoy gyud, gusto siya nga maatimanta niya. Amen ba? Maatimanta og ang pag-atiman sa Dios pinaagi sa pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Gusto tag panalangin sa Dios, materially, physically, spiritually, even emotionally, naas pulong sa Ginoo. Unang padayon tang nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Padayon tang maminaw sa mga mensahe sa Dios. Sa ato karong nakatunan, atong nadunggan nga nganong natawo si Jesus dili aron kasilutan. Amen ba? Kung dili aron makabot untag kinabuhing madagayaon. Munang usa ka attorney nga akong amo sa una, attorney siya ni Garcia, Gwendolyn Garcia. Kay gatrabaho ko sa una, ang akong gidraiban, ang akong pasahero, attorney ni Gwendolyn Garcia. Matag ko aning Lunes hangtod sa kanang sa Biyernes, naarag ko sa Kapitolyo.
Anaray sukog atang-atang dito kay ang akong amo nga abogado to aman dito sa opisina ni Gwendolyn Garcia. Siya may abogado, siya right hand gyud ni Gwendolyn Garcia. Unya kung naa may mga emergency nga biyahe kay daghan man siyang kanang gidawmala like Mobinpic kanang kuan unsala ng Cebu Pacific, Ayala, iyan ang mga client. So muna mo biyahe mi. Nya kabalo mo unsay iyang post? Abogado siya. Unya kanang diha ko sa una nagtrabaho niya. Nya diha po ko ni desisyon nga attorney muundang la sa kos trabaho kay mo eskwela ko theology. Mo eskwela ko Bible school. Ingon dayon iyang asawa, sige John, naami nag-support of prayer nimo. Iyahang asawa dako kay sweldo. Dako kayo kay kuan man. Inilaman siya. Unya katong nag-eskwela na ko Bible school, unya ning nag-extra ko taxi driver, karon ang iyang asawa wa may driver kay naa may biyahe sad ang mga driver. Napugos pod og sakay ang iyang asawa og taxi. Karon timing man sad nga ako po'y nakapila. Unya gi-interview dayon ko sa mga security. Kay di ba basta-basta. Yang asawa ilag yung gikuhaan kong information, akong ID, akong license, gipicturan, gilagbok nga mo ni driver mo ni. Pag lantaw nila dadto kay pag sulod na ako dito sa iyang opisina, ang driver driver sa taxi nga iyang sakyan ako man. Sa oy, Kitson, kumusta ka? Pag abot dito gipakaon day kog baka, pag abot sa nako sa ilaha. Unya lipay kay siya nga nag-eskwela kog Bible school. Nya nakahuma ang nahitabo mga kaigsunan gitagaan ko niya 3,000. Wow. Ang plite 500 gitagaan ko 3,000 gipakaon pagbaka. Nya nimpos siya nasa ipos niining bulan sa Disyembre Juan 1:16. Ako ning ikuan ha. Juan 1:16. Juan 1:16 nag-ingon siya. Nag-ingon din gikan sa naghingapi niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Wow. Gipanalangin ng tangaway puas o sa may puas. Way hunong, way undang mo nagtubod nga di mahubas. Mura nagtubod sa bangkong. Diba? Nga bisag kutsaon init, agi gyapon. Pinaagi si ang grasya. Kinsa man ang grasya? Asa ang grasya naa ni Jesus. Amen. Munang kung naata ni Jesus, nagalagad ta sa Dios diha pinaagi kang Kristo Jesus, dili takabsas panalangin. Inay mong tapad, di lagi kakabsag panalangin. Unsa may buhaton aron di takabsas panalangin? Si Jesus mingon, pabilin mo nako, nak, pabilin mo nako. Kung di ka mo magpabilin, di gyud mo panalanginan. Unsa giingon ni Jesus, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Ingon dayon sa saad, pangayo kamo bisag unsa. Hatag ko kini ninyo. Munang nangayo tag wifi, gihatag ni Lord. Atong pagpakan ang Ginoo. Oy. Ko Lord, murag inig magministry ko Lord. Maglisod man og motor ra. So nakakita ang Dios sa akong kasing-kasing. Wa pagay ko mangayog sakyanan. Gitawagan nako sa Tagalapu-Lapu, pastor. Di ay sakyanan imo na ni. Natapakpakan ng Ginoo. Ngano man? Unsay giingon? Pabilin mo nako. The word pabilin na challenge Pangutana, sa panahon nga dunay kay problema, willing ba ka magpabilin ni Jesus? Sa panahon nga gisulayan ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong igsoon, sa imong ginikanan, bisag kinsa nga tao, willing ba kang magpabilin ni Jesus? Dapat willing ta. Bisag unsa ang imong problema, bisag unsa ang mga pagsulay, dapat magpabilin ta ni Jesus. Ngano man, ang iyang grasya dili mahubas. 1:1 versikulo 16. Walay puas nga panalangin. Wow, inay mo tapad walay puas nga panalangin.
spiritual blessing na ang kalipay na ang kalinaw. Ang uban mag-uol ra kung makapalit ka og kuan, mag-uol na no? No, mag-uol. Mag-uol na. Ako na nga bless kuan kita, pabilin ra ta sa Ginoo. Karong hapon mo biyahe mami nya karong New Year wala man mi diri. Ingon ang Biblia sa tanan nga tao nga muampo sa Ginoo dawaton niya. So atong pangayoon nga ubanan og panalanginan tas Ginoo sa tuig 2025. So manindog ta unya magampo ko ninyo. Magampo ko sa Ginoo para ninyo ipataas inyo nga kamot. Ingon ang Biblia sa mga alagad sa Ginoo kung magampo sila, kung mangayo sila tubagon gayud sa Amahan. Di ko mahimong pastor o di ko mahimong panalangin kung walay tao nga nag-ampo sa Dios para nako. Kung ako nag-ampo para ninyo tubagon nas Ginoo. Ipiyong inyong mata og isa inyong mga kamot. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nagpasalamat kami sa imo mga pulong nga nagtudlo nagpahinumdom kanamo. Nga imo kami gitagag paglaom og kadasig. Kay duna kay panalangin og plano nga imong giandam alang kanamong tanan. Niya kami o Dios sa pagdangop ug pagpasalamat kanimo. Og pagdeklarag panalangin sa ako mga kaigsuonan. Panalangini ang ako mga kaigsuonan diha sa ilang Pinoyanan, sa ilang mga trabaho, sa ilang mga negosyo, sa ilang pagpanguma ug unsa may ilahang mga source of income. I declare blessing in Jesus name. Abundantly in the name of Jesus. Amahan namo nga Dios sa makagagahong panalangin ang tanang amahan karon nga mahimong maayo og buutan og dunay kaalam nga pagkaamahan sa ilang Pinoyanan og panalangin ang mga inahan karon nga mahimong maayo og buutan nga mga inahan sa ilang Pinoyanan ngadto sa ilang mga anak. Panalangin ang mga anak kaniya karon nga mahimong matinahuron ngadto sa ilang mga ginikanan labaw sa tanan diha kanimo. I declare blessing Ginoo financial nga dili sila magkalisod sa unsa may ilang gikinahanglan. Pagkaon, bisti, mainom, amahan, dalaygon ka nga mag-supply sa tanan ug matud sa imong mga pulong. Walay puas nga mga panalangin. Bisan pa sa ilang pagpaeskwela sa ilang mga anak. Bisan pa sa ilang pagpakaon, pagbisti, pagpainom sa ilang mga anak. Salamat Ginoo nga imo silang gitagaag source of income ni ining mga taknaa. Diin magpanalangin ka o Dios sa ilang mga pangita. Walay bisan unsang dangan nga moabot sa ilang Pinoyanan tungod kay ikaw man ang Dios magaproteksyon karon sa ilang Pinoyanan amahan. Ako silang itugyan nga na kanimo. Niining adlaw Ginoo tulo ka adlaw Ginoo diin mutalikod na kami sa tuig 2024 og mo welcome nami amahan sa tuig 2025. I declare blessing, spiritual blessing, financial blessing, even emotional nga blessing nga kami magdeklarar na kanunay panalangin. Wala na inahan amahan nga tunglo sa ilang mga anak, wala na mga anak mo tunglo Ginoo sa ilang mga hinikanan kay kaming tanan nakakaton man sa pag-bless sa matag usa tungod kay among pulong nagsulti man nga ang mutunglo sa iyang isigataho imo usab nga tunglohon ug ang mo panalangin sa imong isigataho labi na sa imong mga katawhan, imong panalanginan. So amahan, salamat Lord sa imong mga pulong. Even Lord sa akong mga kaigsunan nga nagsunod sa FM station 101.3, 95.3 ug sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa audios ni mao nga pagpanimbahon og sa tanan nga nag-follow bisan pa sa nagtan-aw Ginoo nakighiusa sa pagdaig kanimo pinaagi sa Facebook account ng pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. I declare healing in the name of Jesus. Salamat Lord sa bag-ong kinabuhi, bag-o nga batasan, bag-o Ginoo nga kaugmaon og paglaom diha sa among matag kinabuhi amahan. Salamat Lord nga sa among pagsugat o pagsulod sa tuig 2025 among gisugat ang panalangin gikan kanimo. Ang panalangin nga gikan kanimo o Dios nga walay puas. Salamat Lord sa imong pagkamayo. We declare blessing in Jesus name. In Jesus name. Say amen. Amen. Ato pakpakan ang Dios sa iyang naghingapin nga panalangin. Ang naimo tapad, walay puas nga panalangin. Walay puas dia. Amen. Salamat sa pulong nga gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi. Ya
Sa giingon lang ni pastor nga mobiyahe mi mga eskwela pa Mas David mga alas 2 kapin mi mugikan dire. Nya muuli mi dire 1. Kaato mi mag New Year dito kay ang duha man kawalihan ni pastor. Naay invite niya Thanksgiving ugma adto mi. Inigabot na mo sa ilang lugar mo lakaw di maagig motor. Lakaw ra 1 hour. Oh, di ultimo motor di gini mo agi. Unya inigkaugma na sad 31 adto sa gidalas ang igsoon nga simbahan. Murag kanang overnight niya daghang mga pastor nga mo join ana niya si pastor mo ipawalihon niya dalamis inyong mga pagampo mga 1 tabang sa Ginoo abot na pud mi dire anang pizza uno niya pahibalo sa kuan presider karong Domingo kay si Eden unta ug makasayo. Unya ang mahalad awit kay kanang sila Dayinyen mama ug papa. Yung family papa ug family Dayinyen. Ya closing prayer. Testimony ko no. Testimony kay si Yinyen. Sige. Ato ta sa closing prayer. Ato tas pagpanindog sa gihapon batasanon nato ang pag-isa sa atong mga kamot agig paubos sa atong kaugalingon nga tos Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pag-bless sa matag usa. Salamat Lord sa imong langitong protection nga imong ipakuyog kanunay gipauban sa matag usa namo kinabuhi. Din kanunay mo kaming ilayo sa mga daotang tao, ilayo sa mga daotan nga mga panghitabo, walay mga disgrasya nga among masinatian, walay mga problema. I declare nga naa kanunay mis kaluwasan, naa may kanunay sa panalangin tungod kay ikaw nga Dios nga magilagaran maguban man kanamo. Gikan niining nga dapita o Dios ngadto nas naglaing mga dapit lugar Ginoo nga mopauli ang imong makatawhan go Dios mopauli bitbit dala ang imong mga pulong og langitnong mga panalangin nga imong gipaabot giandam kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong panalangin og langitnong proteksyon sa matag usa. Pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus og sa gugma sa Dios Amahan og sa pakigiusa sa Balang Espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus Amahan ubani kami og atimana sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong udto og advance Happy New Year. Happy New Year og Merry Christmas sa tanan. God bless. Mayong udto. God bless. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios. O niyang gabi wala ko live. Ug mas sa gabi di ko sure kung maka-live ako o kung naabay signal. God bless. Happy New Year. God bless. See you next na to nga live. Ang Dios magpanalangin. Bye-bye.